Dulan sa usa ka libo ka mga molupyo sa manhuyod ang nipahimulos sa nagkadaiyang mga serbisyo sa gobyerno dala sa Duterte Legacy Caravan niadtong Mayo 1. Nagkadaiyang ahensya sa gobyerno ang nitanyag sa naglaing-laing serbisyo ug programa sama sa pag-apod-apod sa binhi, abono, bugas, tsinelas, libreng alot, scholarships, skills training programs ug uban pa. Gipanguluhan sa PNP ang gipahigayong Duterte Legacy Caravan kauban sa pag-abag sa lungsod sa Manhuyod. Tumong sa kalihukan nga mapadayag ang mga kaugmaran o kabag-uhan nga nasinati sa katawan ilawom sa administrasyon ni Presidente Duterte. Gitutukan sa kalihukan ang kampanya Batok sa Insurhensiya, diin mismo ang mga kanhing rebelde ang namulong ug nidasig sa komunidad na magmatngon ug dili mosalmot sa maong walhong pondo. Sigon sa PNP, naapay laing Duterte Legacy Caravan ang ipahigayon sa ubang parte sa probinsya. Mao kana ang maayong balita gikan dinhi sa Negros Oriental. Kini si Roy Anthony Lamotan.